Unsa may epekto kung i-absorb ka sa laing agency? Pangutana kini sa tuwang follower. Attorney, doon nami agency. Gipahunong ang among agency o gi-absorb mi sa laing agency. Unsay epekto nini? Ang tubag depende og unsay sabot sa una ninyong agency o sa bag-o ninyo nga agency. Og nagsabot ang duha ka agency nga i-continue ang inyong length of service, dili makabayad og separation pay ang una ninyong agency. Nga naman, wa man mo gitangtang, gi-continue raman ang inyong length of service o gisaw sa laing agency. Pero, og wa nay labot, ningon na ikaduhang agency, dili ko mo assume, oy, sa length of service imuhang mga tao. Obligado tong unang agency ninyo nga mabayad og separation pay. Kano man, sama ra nga gitangtang mo o gipasa lang og lain nga agency. Now, og ang kasabutan i-continue ang inyong length of service sa ikaduhang nga agency. Panahon nga mo retire kamo, kadtong ikaduhang nga agency, obligado sab mabayad ninyo og retirement pay.